Matahong nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw maong atong morning devotional nga naguluhan ang kadaugan ni Kristo sama kakumpleto sa kapakyasan ni Adan. Ug ang atong teksto nga makita sa Roma kapitulo 5 bersikulo 19 nga nag-ingon, kay maingon nga pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo. Daghan ang nahimong makasala, mauman usab nga pinaagi sa pagkamasinugtanon sa usa ka tawo. Daghan ang mahimong mataron. Si Kristo gitawag ingon nga ang ikaduhang Adan, diha sa kaputli o sa pagkabalaan. Nasumpay uban sa Dios o gihigugma sa Dios. Siya nagsugod, diin ang unang Adan nagsugod. Sa kinabuton, iyang gilatas ang yuta, diin si Adan nahulog, ug gitibos ang kapakyasan ni Adan. Apan ang unang Adan, maayo kaayo ug kahimtang, sa tanang paagi kay ni Kristo. Ang nindot nga paghitsas nga gibuhat alang sa tawo didto sa Eden. Gibuhat sa usa ka Dios kinsa nahigugma kaniya. Ang tanan diha sa kinaiyahan, putli ug walay hugaw. Walay anino nga nagasulot taliwala kanila, si Adan ug si Eva. Ug sa ilang magabuhat, ilang nasayran nga ang Dios mao ang ilang mangihatagon nga amahan. Ug sa tanang butang ang ilang kabubuton nahiuyon ngadto sa kabubuton sa Dios. Apan si Satanas pinduol sa mga nagpuyo didto sa Eden ug gitanom ang mga pagduha sa kaalam sa Dios. Iya siya nga gipasanginlan ang ilang langitnon nga amahan ug ang pinakamakagahom sa pagkahakog. Tungod kay aron sa pagsulay sa ilang pagkamatinud anon, iya man sila gibawalan gikan sa pagkaon, bunga sa kahoy sa kaalam. Si Kristo gitintal ni Satanas sa gatusan, kapilo nga mga pamaagi kay Adan, ug ilalom sa mga paghitabo hilabihan sa kapuno sa pagsulay. Ang natakuban ni presentar sa iyang kaugalingon, ingon nga manulunda sa kahayag. Apan si Kristo nakabarog sa iyang mga pagtintal. Iyang gitubos ang makaulaw nga pagkahulog ni Adan o giluwas ang kalibutan. Diha sa iyang tawhanong kinaiya, iyang gipadayon ang pagkaputli sa iyang langitngon nga kinaiya. Iyang ginakabuhian ang balaod sa Dios ug gipasidungan kini diha sa usa ka kalibutan nga puno sa sala. Nagapadayag ngadto sa langitngon nga universo ngadto kan Satanas. Ug ngadto sa tanang nahulog nga mga anak nga lalaki ug babaye ni Adan, nga pinaagi sa iyang grasya nga katawhan, makahimo sa pagbantay sa balaod sa Dios. Siya mianha aron sa pagpahat sa iyang kaugalingon, langitngon nga kinaiya. Ang iyang kaugalingon imahe gadto sa nagahinulsol, nagatuo nga kalag. Ang kadaugan ni Kristo hilabihan kakumpleto sama sa kapakyasan ni Adan. Mao nga makahimo kita sa pagbuntog sa tentasyon ug pugson si Satanas sa pagparayo gikan kanato. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan Dios sa kalangitan, tag-iya sa langit ug sa yuta. Ginoo, tabagi kami Ginoo nga makapalayo mi sa tentasyon nga gihatag ni Satanas kanamo, Ginoo. Tabagi kami Ginoo nga palayo namo ang Satanas sa among kinabuhi. Ikaw magabantay ka namo Ginoo sa tanan ng mga buhat ug pasaylua kami sa mga sala Ginoo. Hatagi kami usa ka dako nga courage nga dako nga faith na dili mi mabarog sa Satanas ug dili mi madali matintal sa yawa. Tabangi kami Ginoo
nga madaog mi sa mga yawa, Ginoo. Tabangi kami nga madaog mi sa tanan kalibutan ng butang kauban kanimo. Tabangi kami, Ginoo. In Jesus' name we pray. Amen.